magtinod anay parisan lag Binoan hasta gyud pagkabuang iye yuyo hasta gyud pagkabuang mao ang gugma mo ayaw bubuhin kung di ka sigurado nga naasap siya'y gusto nimo basig pastidon ka o masakitan ka muhila ka muluong pa dili mali kayan na kay maibgan apan ang problema ko na imong basay muha kung imong kidhatan naw magbuot lang mura kalibangon nga gipugngahan ang gugmang tinod anay parisag Binoang lang ang gugmang Binoang lang parisag tinod anay nganong inanak man dili yun masabtan gugmang tinod anay parisan lag Binoang hasta gyud pagkabuang yeye yuyo hasta gyud pagkabuang maong sunod pagbantay na ayaw na o padala sa kagwapag gwapo nila basi mailad ka ang gugmang tinod anay parisag Binoang lang ang gugmang Binoang lang parisag tinod anay nganong inanak man dili yun masabtan gugmang tinod anay parisan lag Binoang hasta gyud pagkabuang yeye yuyo hasta gyud pagkabuang gugmang tinod anay parisan lag Binoang hasta gyud pagkabuang